Ito ba ba? Oy. Para tayo. Ha? Eh tayo. Ba't nga hindi man dinanya ang magkano? Kasi ka lugyat ng balaya. Bawal ba yun? Yes, ito muna. Okay. Wala ba? Okay. Ito mo ka. Taon. Pupunta na to kay. Na. Oh. Na. Pagka-upset na ito ako. Hindi suwata yung anak ka na eh. Kako na yung tag-problema. Kau ba na? Oh, nawa sa iyo ah. Kung dapat na sa may gusto mo eh. Dito. Bangol. Baong ko na nang kurang anak. Ano? Baong ko na rin. Balik ko na dito. Para binawa na ito ang diri. Kali na sa diri iga. Sarap. Ikaw po mo, ibo mo. Ha? Ibo po. Ito ko dito. Bakit ko hindi dito? Nako. Ano siguro siya inusuna no? Ano bang Ilay pa di. Eh di naman naman sa buot ba? Di man gini yung nawala buot. Na naman sa buot. Kamao siya mangukas, kamao siya manapa, kamao siya maligo. Ang kulang ra giniya is kanang pagpanlimpyo. Tapos ito po. Pare mo bakit dyan? Ang mga iring bahala ka na diha. Kauna siya, bahala kay tapat. Isa may katapat ka tay, ano siya pagkananan yan ay mga tay siring diri ah. Magwanta pa niya. Wala diri kay duha ka busita pa diri kang gibutang ri. Magwanta man siya. Isang ka na ako. Oo, siguro nga ang kaliwat ni Atis, dili mo sagot niya kay ingon sa kakapulan. Pag dawat ni motel. Ba, di na magpilibiditer. Ako na pa ng kanan. Bang. Yawa na ko no. Yawa ka sister. Apoy pa mo ng yawa. Pastilan. Ikaw pa'y tabangan, ikaw pa'y maingon yawa-yawa. Imbis di kaluyan ka. Yawa-yawa naman noon. Ika. Sister. Mama ka niyo, ikaw na kinasama. Ay, lang lang mama ron.
Tiguangan yung trabaho noon, muna naglipos yung lamisa. Kaliw ka, te. Agoy, gawa ng mga tiguang, sister. Ay, bala ko nagtrabaho ko dito. Katulad ng dati Frankie. Paano natin pag pinag-iama? Sigat pa. Paano siya atin? Magyaw-yaw na on. Subukan. Papuyawa bro, papuyawa. Paskilan. Lang nag-itom guys. Tais iring na. Pero sister oh. Hater! Dah. Unsa man pakalibangan na po nato si iring dire. Ha? Dah. Gino. Ako'y matog din eh. Los matog. Ako may itak ko. Aba? Dali na ako. Pila na. Yan. Aray mong kwan. Basig na iba na ng imong kwarta ha. Wa ba yun na may iban eh. Isa'y pa nga na. Iraw? Ha? Ay, ako. Aw, imo di ay. O kung sige tanawa daw. Pila na may sod. Sige daw. Pakliya. Ay, 300 muli. Tanawa daw pila na isod imong kwarta. Pakliya. Sige, bali. Para, pakli. Na. Asa naman, dito mo, ipilam na. Pilam na imong kwarta. Pila na? Ha? 200 million? Kanako pa des mong kwarta day 200 million man. Sanaw. 200 million. Pila? 200,000 na po. Uy, kanako ba day na kwarta ha? Pila man gyud day na? Ha? Kada kwartahan na ba day nimo? Sana Pila imong kwarta? Ha? 1,000 million na po. Kadako na rin. 1,000 million. So, yan ang kwarta guys, pila. So, yan. Ano yung kwarta guys, 13,695 pesos. Oh my God! So, ato na po ng dugangan natin, no? Dugangan tani para maabot ng 14,000 imong kwarta. So, nice. Man day maiba ni, abi kung naibanan imong kwarta, di pwede ibanan, no? Di gid pwede ibanan. No? Oh, di gid pwede ibanan. Oh. Wala si Sodia sa plastic. No? Kanang imong sibiyo ato po nang kuanan imong sibiyo. Atong hughugan na imong sibiyo para nakay life insurance, no? Insurance ba? Di ba? Sibiyo. Oh, dire, stampay dia. Oh, dia lingkod ay. Ikaw, dia. Dire. Dia ay, dia stol. Asa man padong ta? Ha? Asa ka? Asa makaron ba? Pa-injeksyonan day. Pa-injeksyonan day kuno siya. Sige, sige. Paano niya? Yan marong monthly injection. Muna, musta naman imong mga paminaw? Ha? Kumusta naman imong paminaw si mong lawas? Ha? Pabipi. Nakatuog kag mayo. Hindi magyapong katarong mga nubagter. Ang imong pag-istorya ba, murag pinugnan, ayaw pog na imong pag-istorya. Ipagawas na o kung sa inaasi mo una-una.
Di kay mura na manonog. Ngabi. Wa cute. Aba, toter. Watas mama, kay tapos mama nagilis pa. Oliante. Di pareha sa mga si Ulhira kay to si Tintin mo sa Daddy Frankie. Wala na uli na sila. Oo. Nya si Oliver, si Kuya Oliver sa Daddy Frankie. Okay na pod kamao na kay mo tubag-tubag. Ulhira kay na nimo te. Pila pala na siya kabuan niya, ikaw tuig nagugasi tambal. Pero di gyapon kakakuan ang imo rang nausab kanang dili na ka maglakaw. Nya mora dili na ka maglakaw, motuod na ka pag uli. Unya ang imo lang is katog nya di po ka mao mangi silig-silig og dili sugoon, no? So ang ibutang sa imo na huna kanang ug sa imong mga na hinumdumi ang imong mga gipang trabaho sa una kanang mga paglihok-lihok, paglaba, manilhig, manlimpyo sa imong gipuy-an. No? Kay ang mga gipang kuan ni Daddy Frankie puros na lagi naulian. Karon na po siya gikuan katong maestra. No? Naulian na. Naiusaron kanang batanon, hapit na pud mauli eh. Ang katong nainiwa nga kuan, hapit na pud mauli eh. Pero ang kanindot man gud dito kay kuan man gud ay private doctor. Private bang kanang Daddy Frankie, private nga doktor. So siguro espesyalista gina siya nga doktor. Kay kutob sa iyang dalhon dito bisan pag unsa ka kuha na kayo nga mga da-depression na ulian yun ditong Daddy Frankie. Nya na naman ko'y kaya po di ka-support si Daddy Frankie kay dako na maguna nga vlogger god. Nga di man pareha sa kuha nga di man dud halos naka-support sa to ang gitabangan no pareha sa ni Ate Esther. So yun na guys. So karong adlaw is check up na po ni Ate Esther no. March 5. So yan na pong monthly injection nato sentro. So hantod karon dili pa jud kayo kuan sa Ate Esther no. Kayo na may kausaban na pan dili jud ka kuan. Kulang jud. No, kulang. Pa-injection lagi na siya. Kataw, ikaw, di ka pa-injection? Ako man na. Agabi era, na-injection na kagabi. Kare, pa-injection siya. Asaw ka dapit pa-injection? O sa taas. Desi mo bukton or sa may kuan? O bukton. Sige, sige. Para maulian o. Ikaw tabangi, gudi mo gagulingon para maulian. No. Puno na ang mga nangagi. Oo. Ganang mga kuan. Ang imong mga nangagi nga mga panguna-una, huna-huna og mayo. Di ba? Pa-injection ka ron. Check up ni mo ron. March 5. Susumad na pod. February 5 man siya na injectionan. So karon March 5 na pod. Mo dito magpa-injection. Kisa may kuyog nimo, ate. Kisa may kuyog nimo. Si Lola. Mayo. Kay si Lola may kuyog nimo pa-injection. O kuyog dahil si Lola nimo? Ha? Okay. Very good. Na paniguro gyud nga maulian na ka. Kay lupigan ta sa mga gipang kuha ni Daddy Frankie, pulos na naulian ang iyang mga gipang tabangan. Ang ikaw tuig na kapin, wala pa gyud. So tabangin mo ko galing ano. Tumar gyud sa oras kating tumar sa tambal. Ba? Ikaw. Gwapahari ay. Sana all. Starlita. Sus, wa na. Napa kay kwarta dito, te? Wa na? Okay. Wa po tayo sweldo-sweldo aning atong vlog-vlog de, ay. Oh, no. Anong sabag nga tama sweldoan ane? No? Sige rin ang vlog-vlog ni mo, niyawa tayo sweldo. Oh, no. No?
Wasig masweldoan na tani. Aron maka-deposit na po kag bisag 200 lang, 300 imong passbook kay murag wa naman puni imong kwarta. Bila na ba imong kwarta dirite? Kalimot man ko.